ka adlaw ni ana, si Jesus nagwali sa bukid dito sa mga katawo. Ginoong Jesus, busa ang tanan na katalingog nining akong mga pulong ug nagatuman kanila, igapakasama ko sa usa ka mabuot nga tawo, nagatukod sa iyang balay ibabaw sa bato nga batilis. Ug anaay duha ka tawo nga nangita og tukuran sa ilang balay, naglakaw-lakaw sila dapling sa sapa. Ug ang buang-buang nakakita na asa siya magtukod sa iyang balay. Buang-buang, nindot ni tukuran og balay kay dapling sa sapa, magtukod ko diri sa balas. Ug ang manggialamon, oo, ikaw imuhan ang pagbuot, pero ako ang balay itukod nako ibabaw sa bato, kay lig-on dili matarong, muabot man ang mga baha, unos, magabarog lang ihapon. Buang-buang, basta ako dili na sa balas, kay dili lisod o dali ra ang pagtukod niini. Sige na, sugdan na nato ang pagtukod. Ug ang duha ka tawo nagatugod na sa pagtukod og balay, ug sa dihang nahuma na sila, nanglakaw sila ug gikuha nila ang ilahang pamilya sa pagbalik nila sa syudad para ibalita sa ilahang isig ka pamilya na pwede na sila makabalhin ngadto sa balay nga nagatukod nila kaduol sa sapa. Ug naglakaw sila tanan padulong sa balay nga ilang natukod duol sa balas. Nalipay ang isig ka pamilya sa maong balay na natukod. Nilabay ang pipila ka mga adlaw, miabot ang usog nga uwan ug unos. Anang sa buang-buang, pa, ang atong haligi katangtangon na o gianam na kinigbira sa hangin. Ang ikaduhang anak, pa, nahadlok ako, mamalhin na kita. Ang unang anak, asa man sa kita mabalhin. Ang ikaduha, nakita ko ang balay nga naa dito sa bato na wala jud matarog. Di ba, kailangan mo magapatabang usa ta kanila. Og nikusog og maayo ang hangin, hangtod na bungkag ang ilahang balay. Nisyati o hilagan kini sila paingon sa balay sa tutupon sa bato. Buang-buang, tabangi kami. Ang balay na gitukod sa maong balas doon sa sapa, nabungkag kini. Sakto jud ang imuhang giingon og nagmahay ako, nga wala ko magtukod sa mas lig-on nga tukuranan. Ug ang manggialamon, sige, dayon kamo diri aron kamo makasilong o dili maunsa sa kusog nga hangin ug ulan. Ug si Jesus nagwali sa mga katawhan dito sa Mateo 7:24-7. Busa ang tanan nga nagapatalinhog niining akong pulong ug nagatuman kanila, igapakasama ko sa usa ka mabuot nga tawo, nagatukod sa iyang balay ibabaw sa bato nga batilis.